Maayong adlaw na tanan mga igsoon. Adlaw karon nga Sabado. Pitsa 23 sa bulan sa Mayo sa tuig 2026 kini igsoon Douglas Bugawa Rocha. Mohatag taron og usa ka pagpahigayon sa pag-interview mahitungod sa usa ka personal nga kasenatian sa atong landong igsoon, Teofilo Piñero Aros. 72 anyos. Ipagkataon niya atong Pebrero 26, 1954. Ug unya alang sa atang video recording, mamalihog ta siya sa pagpaila mismo siyang kaugalingon. Go ahead, Exxon. Ako si Teofilo Aros, nagpuyo sa Sipalog, Sibutat sa Bunga Norte. Ang akong edad, 72 anyos, natao ko Pebrero 26, 1954. Igsoon, unsa ang imong relasyon kang Paulino Ungkoy Agapay? Wala. Okay. Silingan ra mo, miyembro po ka sa iyang kuan, simbahang gitukod, nya gihimo po kanyang holder sa lokal nga distrito. Okay. Diin ka nagpuyo ngadtong bulan sa Nobyembre 2003. Sipalog. Unsa ang imong nahinumduman bahin sa iyang kamatayon o giunsan nimo pagkahibalo? Gitawagan ko sa parasan diri Sipalog nga si Paulino Ungkoy Agapay nga namatay siya. Okay. Ana ka ba sa lubong sa diha nga gihatod siya sa kuan? Kauban ba ka sa paglubong sa diha nga gihatod na siya? Kauban. Okay. Palihog ko na kog hulagway sa panahon dito sa aktor nga gilubong siya. Ang iyang himutangan, konkreto ba? Kinang ang nakasirado ba yun? Ang intero kwadradong kuan sa lubnganan? Sirado. Okay. Kinsa pa nga naa sa lubong nga imong nahinumduman ato mga panahon na sa panahon sa paglubong? Daghan ba kang mga kauban? Makahatag ba kang pipila ka mga ngalan sa imong mga kauban nga tuwa atong panahon na? Daghan man pero wa namin kuno sa ngalan atong kauban ako kay Pero daghan man. wala kay mga mahinumduman sa ilang mga personal nga ngalan. Na si Kuding Pumipik. Okay. May tungod sa kinindi ang lubnganan. Sa unsang pamagiha o unsa mga sitwasyon nga nakadesisyon man mo nga adtuon ninyo ang lubnganan unya og inyong ablihan? Adunay kunsad nga mayon nga abrihan ang iyang lubnganan. Unsa man tong panahon natong kuan ganang giingon ni mga kunsad kay basig maningala ang atong mga kaigsunan makadungog ani, makakitaan ni. Unsa man tong senaryo, unsa man tong panghitabo kanang giingon ni mga kunsad kalihukan na sa imong simbahan na mo gihimo or unsa man ang mga orasahakan hitabo nang giingon nimo kunsad unsa may panghitaboan ang adlaw nganong nakadeklara unsa may gihimo ninyo anang panahon na daay nga na may kunsad Nagdaig mi anang buntag. okay, nagdaig mo anang buntag dayon dunay gikunsaran Adunay gikunsaran o paadtuon mi si babaw aron abrihan ang lubnganan. mao na hinungdan nga nakadesisyon mo nga mangadto mo dito aron abrihan. Okay. Ana ka ba sa diha nga kauban ba gyud ka sa pag-adto didto sa lubnganan? Kauban ba gyud ka nga nikuyog didto aron ablihan ang maong lubnganan? Kuyog. Okay. Sa wala pa ablihi ang maong lubnganan. Pagkakita ninyo didto, pag-abot niyo didto, ipalihog kuno kog hulagway ug unsay porma sa lubnganan. Doon na bay marka nga warag giabrihan na daan or
ang katong kanan ang porma sa lubnganan gikan atong mga adlaw nga gilubong ninyo nga wala siya ingon nga marka nga inabrihan na daan. Wala. So pag abot niyo dito, mao gyud padtoy panahon na nga ablihan gyud to ninyo. Oo, amo. Okay? Ang giunsa ninyo pag kining bukas ang lubnganan. Sanglit sumala sa imong kuan, nasaksyan pag abot niyo dito, konkreto siya, walay marka nga inablihan daan. So, unsa maghimo ninyong pamaagi para maablihan to dito? Unsa mga gamit o kahimanan nga inyong gigamit para maablihan? Muil ug maso. Muil ug maso. So, katong panahon na sa pagkuha niyo og muil ug maso, kinsa may nagkuha na to? Tiltil. Gitiltil Ako. na to. Ikaw mismo gatiltil na Ako mismo si Tipil Osnog Tritel. Okay. Mga sa imong bana-bana kaha, unsay gidakon sa bangag sa lubnganan sa pag-abri nimo Kaming ko lang mga usa ka pi. sa kape? So igo gyud nimo makita kung unsay naa sa sulod sa lubnganan o sa panteon. Oh, makita. Makita gyud malilit nimo, makuot pa gyud nimo. Makot pa. Mahilam gyud nimo ug unsay gyud naa dito sa ilalom. Mahila pa gyud. So pag-abri mo dito, naara ang lungon. Nara. Okay. Unsa ang insakto nimong nakita sa dihang gibuksan na ang lubnganan? Palihog ko no kog saysay kanang sa di kita na nimo nga naara day ang lungon dito. Unsa pay nakita gyud nimo sa diha nga hikap nimo, gilantaw nimo, gihimas-himas nimo usay na sulod gawas atong lungon, unsa may nakita nimo dito? Wala. Ang katong pisikal nga lawas ni Paulino Ungkoy Agapay nga gibutang sa maong lungon, wala ba nimo makita dito? Wala. Ingon nga urag bukog unsay habilin nga kuan skal niya kanang iyang bungo, wa ba kay nakita Wala. dito? Wala. Okay. Ang iyang mga biste sa lubong, presente ba atong panahon na? Doon na ba kay nakita, nahilaman dito nga biste? Wala. Okay. Ipaliw ko kuno kog hingalan sa mga tao nga naa sa dihang gibuksan ang mga lubnganan. Si Pauli Tatawi. Si Da Dumayog. O si Boy Agapay. So, pero gawas nila naa pag yung laing mga Nine. kauban. Napa. Banabanan nimo maunsay gidaghanon sa mga tao nga nanguyog dito personal aron maablihan ang maong lubnganan para makasakses sila. Banabanan nimo lang. Mga napulo ka buok. Ulo. Okay. Unsa ang reaksyon sa mga anaa? Bisan ikaw, unsa imong nahimong reaksyon sa dihang inyong nakit-an ang maong lubnganan nga walay sulod? Partikular ato mismo nga lungon nga wala day sulod. Unsa inyong mga nahimo pong reaksyon? Ang tingalan mi nga wala sulod. Okay. Unsa ang imong personal nga gihimo human niadto nga nakit-an nimo nga ang maong lubnganan, ang maong lungon niya wala day sulod? Unsay mo pong gihimo nga kuan kana na ang personal nga aksyon sa diha nga nakita nimo nga wala day sulod? Kung Naa ba kay kana na ang gihimo direkta human sa nakita nimo nga kuan? Kana na ang wala day sulod ang maong lungon sa lubnganan ni Paulino Ungkoy Agapay? Mag-istorya to mga panahon na unsa inyong mga kuan? kunan niya kay way may sulod. Unya unsa nahimo din yung desisyon? Nanguli mo, namalik mo? Unsay kuan ninyo? Nanguli mi. Then namalit mi og simento. Ubas og among gibulit. Okay, so sa pagkakita ninyo nga ang maong lubnganan, particular to iyang lungon nga waday sulod, so nagkasinabot mo, nagkaistoryahanay mo, uban sa katingala nga inyong gibati, bisan ikaw, nanguli mo sa mga tagpanimalan ninyo, ug unya, nakasinabot mo, mamalit og mga gamit, particular mga semento,
para buliton pagbalik ang maong lubong nga inyong giablihan. Oh. Okay. Kinsa ang unang doon na ba kay laing tao o doon na ba kay mga tao nga nasultian may tungod sa imo nga nasaksihan sa lubnganan ni Paulino Ungkoy Agapay? Gawas atong mga gikuyog nimo. Napa ba kay laing nasultian o wala na? Wala na. Okay. Ang imong mga asoy, kini imong mga istorya karon, kini imong gipang saysay karon. Doon na ba kay mga gisultian ni nga murag dili ka de sigurado? O ang tanan para sa imo is sigurado gyud ni siya? Sigurado. Wala gyud ingon nga dili ni ingon nga murag tinumo-tumo or dili ka sigurado. Sigurado. Sigurado yuga. Okay? Aduna ba yung mga uban pang mga detalye nga nahitabo niadtong panahon na nga karon wala pa nimo nasaysay? Doon na pa ba mga kuan, mga usabang panghitabo nga wala pa nimo masulti? Na o wala? Atong aktual nga panghitabo napa ba kay kuan mga nahitabo atong panahon na nga kuan wala nimo masulti ron naa o wala? Okay. Unsa imong gibati sulod sa imong kasing-kasing kanang personal nimong emosyon nga nabati gyud nimo sa dihang nakita nimo nga ang lubnganan di ay ni Paulino Ungkoy Agapay dito particular sa iyang lungon walay sulod. Unsa imong gibati sa imong kaugalingon? Naningala ko o wala may sulod. Okay. Unsa ang aduna ka bay mga pagduha-duha bahin sa imong mga nakita? Unsa imong nakita ato mga panahon na doon na ba kay mga pagduha-duha o wala na? Wala. Giunsa no pagkasaksi? Giunsa no pagkasaksi sa sulod sa lubnganan nga walay sulod nga naghatag pog kabag-uhan sa imo nga kinabuhi? Giabrihan man di mo. Giabrihan mo wa may sulod. Okay. So tungod sa imong personal nga pag-abli mismo, ikaw mo'y nagtiltil, mo to hinungdan nga ikaw gyud mismo mo'y nakasaksi. Dayon kini pod naghatag ni kabaguhan sa imong pagtuog sa imong kinabuhi. Mo. Mahitungod sa kinindi ang pagkasaksi nimo sa lubnganan nga ikaw mismo personal nakasinati. Aduna pa ba'y mga nahitabo dito nga kining ato nga interview karon nga wala pa nimo masulti? Nasulti na. Okay. Aduna ba laing tao nga naa sa lubnganan nga wala pa naghatag sa ilang mga personal nga kasinatian dito sa lubnganan? Doon na ba kay katong mga kailan nimo, ang mga kailan nimo nga na-mention nimo karon nga mga ngalan nga kauban po nimo dito, nakahatag na ba to sila og pag asoy sama sa imong giasoy karon? Napa ba nakasaysay na ba to sila? Wala pa. Nakasaysay. Pero sa mga kaigsuunan pa lang nga nakakuha. Oo. Pero kining sa atong interview karon wala pa sila. Wala pa. Okay. Unsa ang imong isulti sa mga unsa ang imong isulti sa usa ka scholar o historyano nga wala pa makadungog nga wala di ay sulod ang lubnganan ni Paulino Ungkoy Agapay? So usa ka scholar karon imo ikatubang, usa ka historyano, manunulat
nga may katubang. Unsa imong may kasulti sa iya nga wala pa siya kadungog sukad nga si Paulino Ungkoy gapay di ay nga gilubong didto sa iyang lubnganan, wala na sa sulod, walay sulod ang iyang lungon. Unsa imong may kasulti? Direkta. Nakasulti na ko. Kung pananglit doon na kay usa ka scholar karon nga makuan, unsa may imong kasulti sa iya nga moingon ba ka nga scholar, sir, nga kining akong gisay sir tinuod ni siya or unsa may imong kasulti sa iya? Tinuod. Okay. Mga igsoon, mao kadto ang ato ang kinatibuk ang pag-interview sa atong igsoon, brother Teofilo Aros, may tungod sa iyang personal nga tasinatian sa lubnganan ni Paulino Ungkoy sa Muragapay nga sa iyang pag-abli dito. Wala yun ay sulod ni Bisti nga nagpabilin sa lungon nga ibutangan ni Paulino Ungkoy Agapay. So daghang kayong salamat igsoon sa higayon nga imong gihatag aron atong mapaambit sa atong mga kaigsunan ug unsa imong personal nga kasinatian. Mayong adlaw.